hilin eh. Naog nami. Kami na pods. Si Emelo. Bitaw na diris budoy ron. Dito. Angin. Ang batang sipat. Isa man to. Tamang karoy. Kawan lagi dito em. Nalagi na kang mananagat dito em. Hala, namuot mo ko gabi nga ron. Gabi eh. Tugnaw. Ala. Ang matas buntag mo pa itong kilawon. Ako, gisugo man ko kuhan. Hindi mabuntag ba? Ay, isang 300. Pakit mo itong kilawon. Doy! Bawad, marinim. Sabaan siguro yung bataan eh. Hoy, bata! Alam kulit. Dadali mo pa uwi. Oh, pauwi ka na. Hala. Pauwi ka na. Ayan oh, hala. Sige, malaki. Han. Malaking alon. Kita mo? Han. Ayan. Wala ko walang. Oh. Uwi ka na. Ayan. Uwi ka na. Sipon. Yansa. Bura. Kasi magbawad ron. May sunset. Tadi dito to ah. Oh, ni nga ni gyapon no? Nga ni kasi gyapon. Oh, la. La. Parat. Magba ko ng cellphone, magba pa kang dagway. Ah. Abi nagmoba na silang tatay, tuwa naman din silang balik man di ay. Ano sa pramatawa? Sa pramatawa ko. Mingaw kong kiya. Susi mana? Wala. Kaudi ay. Ang dami makita. 10, but tingnan na eh, 13. Pwede ba ka ito extend ang ticket? Pwede ba ka ito extend? Sige, extend. Ang ticket. Oo, kapon. Extend ang 20. Bawad man, ito may sa kataw. Siro ito? Di ba doon sigurado ko bawal na brand ko? Labaw! Aboy labo, kagasura. Madlok niya akong inani nga nga dagat. Madlag pa ito, pero gabi. Yung bawad na, insang muli na ta. Ano ka? Kita niya yung inani, madlok ko. Ha? Madlok ko baw. Sino? Ako sa? Sino? Ha? Imutiya. Ah. Gusto guys. Naitag si Herlen, kaya dengan he. Kanino may gato man? Dilito. Kaya dilito dah. Tugnosin ron. Di practice ngayon daw. Maninit man. No. Ano para may gusto sa tubig, kaya muwag panuhot. Nagkakabidyo sunod. Ah, alat, ikot. Doy? Ay, anak yung
Madung buntag sa tanan, madung gabi, madung adlaw sa tibok kalibutan. Karon December 3, baro nag-adlaw na tawan sa among ika-13 13 nga igsuon. Ika-13 si Tiri no. Ika-13 si Destire, isang birthday lagi ron December 3, sa agang apo ron, agang apo pod si Jidnoa. December 4, mo to gipaabot ni Imi, anhi ta mag-birthday, sa man ning abot. Na ako ni kalikan sa Buholhay mo nang katiri na lamang birthday sa ulog kay mga niman to sa India giandaman siya og manok pisaya ha gi asikaso ng roydaan das gawas kay buntag sa dupa man ron okay ba og pila edad ditiri mo ni ka Mori isang adlaw na tawhan. Nag-prepare mi, daghan mi kaliyo kanan sa magluto spaghetti. Ha? Sigurado mo wa bitaw ko kay bag pala edad ni Tiri. Happy birthday Tir. Magsingabot unsa si Tiri, si Mama Jolie naon sa. Kay naman mga naong og dagat na bitos duplis dagat na. Pizza. Kagubot man ron. Mau majud kami magkagubot pa sa nanay okasyon. Nasroy na. Uy, doon na namin nag-sound. Suni ka. Nagkinilaw silang mangga sa zoo. Dali, may kay mga silingan dali. Perting sa baan. Sige, patugtog. Lusig mi o kuan. Happy birthday, Noah. Happy birthday ko Tere. Si Tere karon si Noah ugma. Mami mga birthday ko lang sa akong pamilya dahil pinay batikon. Sis Marilo. Lami na tayo, guys. Ako nung adugas niya. Kusinira. Nanghayan ba kusinira sa birthday? Kusinira from Antipolo. Galing Antipolo. Tugod ah. Huwag mong awayin sa Timmy ha kasi para Ayaw niya nga ako eh. Inaway ka rin niya. Ayaw mo siya Ikaw kusina namin, no? Huwag mong awayin. Sister-in-law. Gikan sa Antipolo. Gikan sa Antipolo. Nani si Jay payag pod. Kasi nga si mong payag. Joy Malo, Burato, Family. Panoorin yung Joy Burato Family Vlog. Moni. Joy Malo lagi. Joy Malo Family Vlog. Taas sa pudron. Si Insimita dahil nagkuan. Sisimita limot. Tiyo. Naglimog. Tiyo. Ingon, kugun sa may butang din ni Insi. Nga to na sinsi. Oo, sa una silang ati tata. Awan pero naunan pa kasap na rin Birthday mo sa ngapo. Yan kaya sa gahamas ka. Sa birthday po sa mong sister Tiri. Lutuan mo spaghetti sa kaldero. Ito ang nagis baiteng sa kaldero. Kaya isa ko nung pabawanan at Cortes. Kaya waman lagi mong anhi. Ipot ng taon siya. Pero kaming na ron sila. Si Mama Julie o si Tiri. Kaming ba? Wala yun, Em? Parong na sila yun. Kadong na. Ang tingog. Mo sila mo. Ha? Naman ito ta. Atos kunuan? Ako di palit mo ang tawa din. Kaya na ko sila ako sa manok. Bye. Naidakan dito. Ayun sila. Kuya, mo sila. Ala. Ilang tiburos ta. Taduma. Hala. May noon kay magyaya ko. Magyaya ko ngimilo si Marilo na po ikuan. Kusinira. Mapromote na ko kusinira si Marilo na po kusinira. Ako na po yaya. Ginaim. Play ko yaya. Gulos na buhay ko ay nag-iyo. Makakibaw kagabi, asa ko pa doon. Hala lagi na. Tugan na. Tugan na. Sige yung Mama Jolie. Ha? Sige yung Mama Jolie. Bitaw, tukjok. Puwas ka laay.
Lingaw-lingaw ni nga mo ha. Kaya na po yung hilabot ni yung mabagabagag na akong kulumi. Sinunod kaon. Wala ko nila yung ka-upload. Kaon. Ikag sila. Sabi to. Tapi dagang ng bus. Sabi. Mga tao sa dun sa lang naging mapahilabot. Na-promote mi dali nagluto karo sa Dua Mis Gawas kay grabe sa ginita. Domingo man po dron. Ganahan sa manok Bisaya. Magtukod na si Mio Poultry ana. Magtanong. Bye. Ana. Among pinakusgan. Kay kuan na ni, kay hukaran na ni. Hamay hukaran. Kaman ko agad ang tapirware na ho. Wala may ningguha. Sinuguya. Jesus. Yummy na. Di ang sudlanan man kay mama yabo-yabo. Pagna naman lang. Saka pa ni bukaw. Halos pa rin pizza. Buwag na yun. Ang halos pa. Lumagi. Yung ano, sus. Tilaw. Ata na ibobo. Ata na ibobo na tos pa. Basta nagatas. Mulos Nga na ng kulura. Sagat-sagat. Ice Pila cream na cake. siya? 600. Oh. Bartol beta sa ako sa kwarto din. Na ice cream cake. Ice cream cake kuno para tanuwa og. Yan hipa. Sa mga birthdayhan sinuwa mo tungan sa spaghetti may adobong manok Bisaya. Ice cream cake na ana. Pwede na ice cream cake kuno na. Kapag kwari. Na delivery. Ice cream cake. Salamat. Masarap ka man kayo. Subay ka lang. 150. Hala. Muli na. Pagani lang ako sa Ice cream. Crazy ice cream. ice cream cake. Ice cream cake. Uy, hatag mo ninuwa ng isa. Asa sa ni... Salamat, Em. Sa ibong ice cream cake. Mo din eh. Hindi ka na po binuwa. Berat jay. Mau ni. Ice cream cake kuno doy. Ada nga na. Para sa birthday ni Terry Bird. Ni Noah. Jed Noah. Noah. Apa mandihag mong ipang birthdayan. Si Budoy may mong birthdayan. Siguro na birthday na. Birthday, Doy! Budoy, pa birthday. Birthday mo, Doy. Ang mo lang ako, guys. Mara varsity. A few moments later. Kulo rin ang prank happy birthday, Ter. Pinagbo mo phone? Julie mo di ay. Sabi ko si Happy birthday. Happy si Tiri. Marilog si Tiri ko no. Daot. Inanay, wabay linog. Ganina, naingon siya, nag-run out na may din siya. Uy, wifi. Siya walay wifi, bingon ko, wa ko na siya kalipay, kay bingon ko na siya nanay. Pagkatawa. Yan sa'yo mabot, Doy. Di man. Di man. Kumusta sa linog? Wabay Ako, linog. ang problema kay ako nahubog. Eh, Mama Jolie, ah. Nahubog. Uban mo kong tiri, mapacheck up. Dapat tao. Tapos na na, umay na. Simbako. Simbako. Ang ano man? Kay? Oh, di na. Naghuat ko ni. Karoon pa pag ko niabot. Inay, tawag mo yung nanay. Ha? Tawag kita na inatos ang kwarto. Napod. Ay gang, kabinet. Tawag to si nakumpitay, abri, tawag ito kang alahan. Hala! Plus.
ina na plasis ako plasis ang Luya to sa Marawi na katong kanang nagmisa gani ha ba Gito Dala ko na birthday. si Jack Promi ni nga Alexi ato na imong mamitiri. Hilak man ka ba? Daga na ako. Isa ko banda tas biyahe. Isa ka man Ila ko sa kara ko na mingaw, gibisaan ko na siya. Kung ano man kasi mong mama. Nga na siya nang mamindir na. Mingaw nag-birthday. Hay hilak ibisaan. Ha? Mamindir na, mingaw nag-birthday. Ningo nag-birthday deg maminjo na. Na doon pag binjoy mi kay mamingog birthday. First birthday nga namindir na rang Hoy, kung bana. mingaw, gibisaan ko na sa mga kuan. Pag umang kag-iisuon. Panganta sa mo, mga ison. Pangapang-mangkan ka ta. Happy birthday to you. Na. Happy birthday to you. Ito ron ko Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday. Happy birthday. Kay baba ka nag-birthday kanya. Sayo pa. Naglutos mo ni kag Luto na ko spaghetti. spaghetti. Nagadumog bunok Bisaya. Ano pa? Napay kanang cake nga. Cake nga. Ice cream cake. Pagkakamukon. Ice cream cake. Pagka mami na sa amin sa una. Luwi naman ang bata. Daga na, man di mo luwi kay daga na. Di naman guna bata. Dalaginding na. Nakaidang pag una na Alexi. Hala. Mag-uban-uban na sa hospital ma. Bliss ah, bliss. Washing kasi. Pagkasad lagi. Absenta. Ninsa, kung koros nuli lang. Kurami. Dada pag ang anak, ubalik ko sa katuig. Niuban mo pag ang anak, balik sa katuig. Iba mo nagbalik-balik po. Guardia, di ba abang kurami kaya dyan ko katukaran ko. Uban, guardia ni. Midang mami. Tagay ba, tarang masisi di ay. Butang good ka daga naman. Sige sa bantay. Isang pugong banda sa... Isang pugong banda ng sabana, kasi ng sabana kong tutug nga na. Tutug Ja. ko. Matatan ka. Karanay, ang butaan ni isang pugong liliun. Hinaman po ko ni siya. Nisis po to si Ja. Di ba ko ako magkatog nga nag-aaral sa sanggay ko ako sa zed. Gisuway ra, gisuway. Nagrevision ko na po ko. Revision ko damo. Nung si Zed, tapos siya naharap siya sa mga tao. Kaya niya mas porni nga. Di, karang na tukaran imong mama, ingat to imong katapat nga mga jok tabang. Sarap yan, imong gibantayan be? Ninsa man mo pagtanaw. Nagdama-dama. Ang ko kay Di, spaghetti. napatugtog ko, yun ko. Masama sa mga ko. Basta sa kulbaan ko. Sa mong tanan sa ko kamubuon pa edad ni mo tir. Bila ko na edad mo dir. 34 lagi. Ay, Ano yung anak na naman. Katrisi. Nabuntis na ko si Katulo. Kanang idara, nabuntis ko si Katulo. Pero galing nga, huwag ihatag sa Ginoo. wala ba? Dapat spaghetti sa Sana all pinangga ka, Adjo! Di kaya naghanda mo ko sa bayag pansit ug manok ug pinirito ug sinabang baboy kay para sa mga tiguang. Naunta ko'y dugo pus manok ibutang si mo agtang. Ako naman. Kabuangan pa ka na mo. Hindi ko na nakamutuo pa ka, di mo tuungan na. Di ba ko mga Sa unas ka tuungan, kay pangkuanan na